Gisulod sa provincial government ang hilit nga sitio na Silaban ug sitio Baugan, Barangay Palmahil, Talaingod, Davao del Norte aron idalit ang uplan serbisyo sa kalinaw sa mga residente sa lugar. Bisan lisod ug delikado ang dalan, wala kini panumbalinga mahatod lang ang serbisyo sa mga miyembro sa tribo nga gikalipay pag-ayo sa mga tawo. Adunay serbisyong medikal sama sa minor operation, operasyon tuli, ibot sa ngipon, check-up ug x-ray examination services. Nanghatag sab og libreng tambal, multivitamins, eyeglasses ang Provincial Health Office. Dunay libreng gupit, tabang legal, social ug veterinary services. Nanghatag sab og relief goods sa mga residente. Usa sa mga importanteng serbisyo ang pagtudlo sa mga personahe sa TESDA sa mga residente sa paghimo og fermented fruit juice ug fermented plant juice isip natural nga fertilizer ug pesticide. Apil sa nadawat sa mga residente ang libreng abono, similya sa gulay ug abaka seedlings gikan sa Provincial Agriculturist Office aron makapananom ug mapahimuslan nila ang ilang mga bakanting luna. Personal nga gitambungan ni Governor Edwin Hubahib ang aktibidad. Nagtuo ang provincial government nga ang mga serbisyo ug programa nga susama niini dili lang makatabang sa katawhan sa Talaingod apan makapataas usab sa ilang moral nga sila gihatagan og importansya sa gobyerno. Gimugna ang uplan serbisyo sa kalinaw aron mapadali ang paghatod sa mga serbisyo sa gobyerno ngadto sa katawhan, hilabi na ang mga naglisod ug namuyo sa lagyo ug hilit nga dapit sa probinsya. Sa adlawng Huwebes, Disyembre 7, ang katapusang hugna sa uplan serbisyo 2023 nga himuon sa Barangay Gupitan sa Kapalong. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.